Hello mga kuya goy, awa na intro loto diretso pero bago na itong sugdan ko ato sa hiwa mga lamas pero bago na magsugod ng kuya goy, shout out sa nato itong mga followers diha labi na gid itong kusog mo share, kusog mo like, kusog mo tanaw, daghang salamat sa inyo ha. Itan lang mo sa isa ako na pero kabalo na mo kinsa mo ha. Mao to mga kuya goy, ato nang gihinawan kay ato na yung sugdan ang atong trabaho nga magluto ta sa atong sudan para karong panihapon. Ug mao ni karon mga kuya goy, ato na mikos-mikoson ang gulay nga atong lutoonon, ato sa hugasag tarong aron ni kaon limpyo kay mga kuya goy. Mao na ni mga kuya goy, final na ni sugdan na to. Sige po pa cute kuya goy, kay daghan mo kakupan sa nagtanaw diri ah. Ato nang gisilip mga kuya goy, gihuyupan, ato nang gisahon ng mga lamas mga kuya goy. Dali, ro kay trabaho ang kuya goy, simple ra gayo na. Nakita pa sa mga lamas mga kuya goy, pak. Butang Mikos-mekos din mga kuya goy, to ara gihalo na, gipaspasag halo mga kuya goy, aron dali ra mahuman ang atong video karong gabi na mga kuya goy. Sus, nabo na akong anak nagpaipal pud siya. Kuya Goy! Shout out ka! Dati! Pagsiyon! Kuya Goy! Shout out! Nagpapang! Shout out! Si BJ! Si Jase! Jingoy! Babang! Mamang! Gamot! Mo lagi to mga kuya goy, grabe kay ipal sa akong anak mga kuya goy. Shout out po daw siya ang mga amigo diri sa barangay nga mga kuya goy. Pero okay ra biya pud kuya goy noon kay at least wala pa siya nagsamok-samok ug maayo. Igo ra po siya ni shout out. O karon mga kuya goy na ni dool na natong amo mga kuya goy. To ana ni halok pagid to. Naghalok-halok naman mamanghuran yo si BJ ani pagkalabli mga kuya goy na diskumpiyado lagi sa trabaho mga kuya goy ning tan-aw gid sa giunsa to pag mikos-mekos itong gulay ng biuna mga kuya goy. Mao to gibutangan akong tubig mga kuya goy, akong gidaghan giilog man kay giuhaw man day mga kuya goy, abi na ko unsay tuyo ning inom man tubig. Mao to atong ikuhang taklo kuya goy, agi mikos-mikosan gipaspasag halo ang kuya goy, arong dali mo man agay diha nang lahi mga kuya goy kay tilapang luwag. Murag diha na gid na football ani sa unang trabaho kuya goy. To apa gyud, tila pa na pang luwag mga kuya goy na duha na gid man ni football yung kalakiha. Mo ni maka-football kuya goy kana magluto ka tilapa ni mong luwag kit ang gas mong amo, football ka diretso. Mao to butang ang asin, agi mikos-mikos ana pa to mga kuya goy, gituyok-tuyukan. Gihalo-halo na pud sa kong amo ning apil lang niluto, to ara gitilawan diskumpiyado kay sa mga tirada mga kuya goy. Gusto gid niya nga maapil gid iya pang lasa na to mga kuya goy. Mao to mga kuya goy, gitimplahan na pud nato mga kuya goy, pak gibutang gihalo-halo maayo, gimikos-mekos, giilog na pud ang luwag mga kuya goy, gitilawan na pud usab. Okay naman daw kayo siyang mga panglasa mga kuya goy. Di goods na kayo ni. Pasado na alangan nga kining pagkalato Luto with love good ni mga kuya goy. Kuya goy pay imo. Gitilawan, pak, okay na. Ato na ning haunon siguro mga kuya goy kay murag hapit na yung luto. Gikuha agyahong. Gisukod umaigo ra ba pak. Tuwa na mga kuya goy, plastar na. Murag gutom na biya kay gabi na. Tuwa na mga kuya goy, wa na gihaon na. Padulong na gini kaunon mga kuya goy. Ara, pagkalami mga kuya goy. Pastas kuya goy mga mutirada. Daang pas okra, pagkalabli mga kuya goy. For today's video mga kuya goy, humana ta sa itong isa kasudan. O karon humana man tagluto mga kuya goy. Dili lang sa tataman ha. Bangin na po sunod video na to mga kuya goy. Daghang salamat, pagkalabli ninyong tanan.